Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon. Kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Eileen Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Edward, hingkod ang panghidaron. Usa ka estudyante. Niya ako karon magpuyo sa Mandawi City. Taking up this IT program. Pero taga mainit uslob gid ko. Punto legal o personal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pag-eskwela. Nag-self-support ramang gud ko sa akong pag-eskwela. Og medyo nagkaproblema mi sa among eskwelahan o sa among program. Aron inyo kayong hisabtan, sugdon ko sa diyang nananghid ko sa akong mga ginikanan nga mapadayon ko sa akong pag-eskwela. Ingon ini ang mga panghitabo. Ha, mo eskwela kay Edward. Ote, ano man tanong tagkwarta ka gasto ang kapadayon ka eskwela. Mag-self-support lang ko ma. Salan man ha? Mo trabaho ko samtang nga mag-eskwela. Ako na'y support sa akong kaugalingon aron ko maka-eskwela ma. Boy, mahimo bugod na. Pwede ka mo eh. Bahinon ko lang akong oras god. Mo eskwela ko sa buntag ba? Unya mo trabaho ko sa hapon o sa gabi eh. Basta ako nay mo-adjust akong oras sa akong klase o sa akong trabaho ma. Late, may budlaya ng trabaho ah. Kaya bugod na nimo? Kayahon ako ma. Tuod kay doon ako'y pangandoy. Mao nga mo padahin ko sa pag-eskwela. Nahala. Mauman ka ha. Dadawat ko sa saka fast food chain din sa Mandawi. Isip ko, may trabaho na ko. Gitabangan ko sa Ginoo. Salamat itaon Ginoo. Magka-eskwela gid ay ko. Ini sa college kay may trabaho naman ko. Yes, thank you Lord. Mabate, may trabaho ka na. Mao ka na ma. Mao ang sunod ako buhaton, mao ang pagpa-enroll sa eskwelahan sa kurso nga akong gusto. Salan ganito kurso ni mong imong kuhaot? Bis IT ma, kung Bachelor of Science in Industrial Technology. Uy, salan man ang mananapti ay. Makaya bugod na nimo. Nga gasto mong kaayo na, nga ikaw ra. Ikaw ang trabaho. Niya mag-eskwela pod. Ay, kaya ra lagi ma. Determinado ko sa ako nga tumong nga maka-eskwela ma. Mga buhaton ko gid kini. Tagaan tagi kag diploma pohon ma. Edward! Kakapoy. Niya nagid ko sa boarding house. Kapoy nagid kaayo gikang eskwela sa buntag ug trabaho sa hapon hangtod na dining orasa. Nga mo'y akong iuli dinhi sa ako nga boarding house. Mapahulay sa ko gamay. Pero dili gid ko matulog kay doon na pa ko'y tunalan. Ligid na sa ko kadali. Salamat. Kay nag-abot na yun ang akong likod ug ang akong single nga Catherine nining gamay na akong kwarto nga gibangan. Silang memory ka lang unya nga ako nga mahandom ko. Magkalampos na ko. Nya sa una, sa estudyante pa ko, ingon ini kagamay ang akong higdaanan. May bati naman ako kagutom. Cooperate lang sa tiyan, uy. Aron makasave ta. Pero, kung dili ko makaon, dili sa niya masulod sa akong ulo ang akong tunanan. Magtuon pa baya ko. Noodles? Magluto lang kong noodles sa aron ko kasave. Recorded by X Thunder Gaming.
Grabe ang akong paningkamot nga makaeskwela lang ko. Usahay maghilak na ko sa kakapoy o kagutom. Kay antuso na ako nga dili mo kaon aron lang nga makasave ko. Kay naay pa ko'y tuition fee. Gani ko magpa-check up og doktor, sayangan ko sa kwarta. Kay maayo na lang sa ako nga pag-eskwela. Ug kaloy sa Ginoo, nakahuman gid ko og 4 ka sem kon 2 years sa akong kurso. Mag third year na unta ko apan nakasugat na mahinoong kong problema sa akong pag-eskwela. Unya? Unsa? Unsa bay Charlie? Ipaibaw na ning atong eskwelahan bay. Na ipis out na kuno ka nga atong program. Unsay i-face out ko? Ang BSIT program ila nang ipis out ug pabalikon kuno ta sa uno. Abi no ka. Dili na mahimo bay oy. Unsa bay buti pasabot nila? O wala. Wala tong atong eskwelahan. Balik ta sa uno. Di na mahimo eh. Gisayunan man lang sila sa atong kahago sa pag-eskwela. Dabaw sa tanan, sa atong gasto. Sa panahon sa atong kahago og tuon, ibaliwa lang dito nilang tanan. Working student na taon ko ba eh. Nag-part-time lang ko. Self-support lang ko sa ako pag-eskwela. Gidugan ko man gani ako pag-eskwela o pagtrabaho. Kapoy kaayo. Unya. Sus! Asa man nalagingon nga to build higher quality education. Di ba wala? Useless na kayo. Mas luoy gyud tinuod ang imong sitwasyon bay na. Pero ako sa bani, kibahaw mo gyud ko nga magyaw-yaw gitong akong mamagpapa ba? Magwilga tayo di bay? Ha? Dili kini mahimo eh. Sayon na Ginoo, unsag ako pagantos para maka-eskwela lang. Dili ko makadawat, hindi ba Charlie? Dili! Ba Edward? Tiya, umana. Na-post na ako sa social media ni ilang gibuhat namo nga dili makatarunganon. Tanahon tag dili pa mo mauwawan. Dili man kami pwede nga makareklamo pues. Sa social media ko mag-grant ni ilang gibuhat namo. Oh. Nga ako igagaw sa uslob. Hello, Gaw. Hello, Gaw Edward? Unsa man imong gi-post? Nagpahungaw lang ko sa kugibati, Gaw. Unsa may budol pasabuti ni imong gi-post oy? Gaingon ka ay. I know posting on Sockfight is not good, but I have the ability to raise my concern. Dili lang may nakasugod na kog 2 years. At the end, ma-face out ako. Hopefully, dili niyo ipadayon kay apektado kay me. Kana ko na mo'y kaluoy. Ug maayong kasing-kasing sa mga estudyante. May mga hashtag pang justice, Switzerland together, don't face out Tindo, Tindo Tech, o citizen concern. Unsa man ni Gaw? Lisod di pasabot ang akong gibati karon. Grabe. Hinaguan ko man gud ang akong pag-eskwela. Pila ka adlaw ko nga way klarong tuog ug pahuway. Kay nagtrabaho pa ko samtang nag-eskwela. Unya mahug lang di ay sa wa ang tanan. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Nakahuman na unta kog eskwela og 2 years sa akong kurso nga BSIT. Unya i-phase out man kuno sa among tunghaan ang maong program. Balik kuno mi sa uno. Pwede di na? Ikaduhang pangutana. Unsa may matabang ana sa eskwelahan sa among gihaguan og 2 ka tuig? Mabaliwa ra di ito? Murifan ba sila sa among nagasto sa 2 years or 4 ka semester? Ikatulong pangutana. Kung mobalhin mi og laing eskwelahan, mugasto ba sila namo sa requirements kay
Sila may nagtangtang sa maong program? Makredit pabasad sa laing eskwelahan ang units? Ikaupat o katapusan? Wa ba gid may mahimo aron dili madayon sa pag-phase out ang maong program? Asa man mi mudangop? Maglisod gid kog dawat kay self-support ra baya taon ko nga nag-eskwela. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Edward. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today kay sick pa man si Dr. Obra ang muhatag ninyong tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal. Sa mga medical inigbalik ni Doc Pohon magmaraton tag mga medical nga mga pangutanag mga problema ha. But for now punto legal bat padayon pagpadala sa inyong mga suwat ug mga suliran diri namo sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Guys, pwede po ninyo ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain gyud na og klase-klaseng pamaagi adto lang gyud sa mga proper channels. I am very grateful and thankful and a big shout out sa mga likers ug followers nako sa Elaine Tantenko Bathan sa Facebook account. Attorney Elaine sa Threads, sa Instagram ug sa TikTok. Of course, katong mga mag-like ug nag-follow, big shout out ninyo and thank you sa mga maminaw nato. Dili lang sa radyo but sa YouTube channel ug sa DYHP RMN Cebu nga Facebook account. Okay? Letter sender nato karong adlaw. Taga-asa man ni si Edward. Si Edward, estudyante sa Mandaue City, taking a BSIT. Pero taga mainit Oslob gyud siya. Personal ug legal man to iyang mga pangutana kabahin sa iyang pag-eskwela, self-sufficient of course, no? Iyaha pero na siya problema sa iyahang eskwelahan ug sa iyahang program. Sugdon ko niya katong nananghid siya sa iyahang ganahan magud ni siya gud motiwas gyud, no? So mao ni hala unsa kaning eskwelahan na ingon to build higher quality education. Hagay unsa man ning eskwelahan na di lang sa tamuhisgot ani, no? Pero BSIT nakahuman na unta siya eskwela og 2 years, no? Sa iyahang kurso nga BSIT. Unya i-phase out man kuno sa among tunghaan ang maong program. Balik kuno sila sa uno. Pwede day na. No, ako na amang yun ko ini eskwelahan. Dili na pwede. Kinahanglan katong mga nakasugod na tiwason gyud na nila before na nila i-phase out or if ever pabalhinon gyud mo, no? Sa eskwelahan dili pwede nga wala lang mo unya wala na lain mahitabo dili gyud na siya pwede, guys, ha? Mawa na lagkalit ang inyong kurso, no? Ato ning tan-awon, no? Akong tan-awon, ako lang sang i-check, ha? Pero dili gyud na pwede kay obligado man sila kay the moment ning enroll ka, obligado sila nga mo patiwas nimo, di ba? Be, ato i-check. Ako sa ning i-check kay para klaro, no? Kay di ko gusto nga bitin akong tubag nimo. Kinahanglan man gud ni nga dapat na transition plan sa mga estudyante. Usually patiwason gud na sa degree. Sakto lagi ko, no? Kay dili man na masugtan sa CHED, di man na basta-basta ipasara. Ikaduhang pangutang ano man nga nindot man ang BSIT nga course. Unsay matabang ana sa eskwelahan sa among gihaguan nga duha ka tuig. Mabali wala ba to? Muuli ba sila silang nagasto sa 2 years or sa 4 semester? Dili gyud kinahanglan gyud na nila ipatiwas sa inyo, ha. Kay of course pwede gyud mo nila bayaran, pwede pud ka makakihan nila for damages kay nganong wala na human unya kung dili pa lang na makredit, no? So dili pwede kinahanglan gyud na nimo gihalang gyud na nila ipatiwas sa inyo, ha. Normally like I said, mo close gani allowed man na pero dapat mo pa transition gyud na nila sa mga estudyante nga. Last batch na lang ni di na mi mo offer og bagong first year. Ana man na. Ikatulong pangutana kung mobalhin mi og laing eskwelahan, mo gasto ba sila namo sa requirements? Kay sila may nagtangtang sa among program. Ma-credit pa ba sab sa laing eskwelahan ang units? I think so. No, depende sa program ug curriculum, but I think most likely kay daghan mang IT pud nga mga eskwelahan diri. So mangita ka og eskwelahan nga anggid-anggid og curriculum sa kanang imuhang current nga eskwelahan. Siguro, no, pwede na ka maka-arrange nga di na lang unta ka pa bayron for your transfer credentials or pagkuha sa imuhang TOR. Ikaupat ug katapusang pangutana, wala na ba gyud mi mahimo ini para dili madayon pag phase out
out ang among program. Asa man mi mo dangop maglisod gyud ko og dawat kay self-supporting ra baya ko para nagskwela, and I really commend you Edward sa imuhang pagpaningkamot nga makabot ang imuhang pangandoy no nga makakuha ka sa imuhang diploma, and pwede gyud ka mo dangop na lang para klaro ngadto sa Commission on Higher Education or CHED no para maklaro kung unsa gyud ang plano sa eskwelahan kabahin sa closure sa imuhang curriculum or sa imuhang program, kay para dili na ka magproblema ana later on no nga at least imuhang maklaro kung asa mo padung ug unsa po'y plano sa school sa inyuha. Pero to me dapat patiwason gyud ka para at least maklaro lang ya mamanduan pud si CHED nga naay affected no nga mga estudyante. I'm sure dili lang man ikaw no ang affected ani nga programa, then at least kana ma-lay down and ma-assured pud mong mga estudyante kay nagbayad biya mo tuition ha. Mga sukintig paminaw hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuwang programa kini ang akong suliran.